Teka, kihuna-huna, teka. Oh, pagkamping baya, wala ko din, wala nila. Hi, ano yung best seller niyo sa milk tea? Cheese chicken turbo and then cheesecake Oreo. Okay. Cheesecake and pearl milk tea. Malaki na rin. Apo. Yun lang. Hi guys, it's Ray. So for today's video, andito ako sa the 30th and puntang Contis. So bibili ako ng mga cake to try out. Different types of cake ng Contis. So another entry na naman, and I bought Macau Imperial Tea to try it out. And ayan po yung pila ng Contis. Ayan yung Contis guys. Ayan yung pila. So ina-observe nila yung social distancing talaga. And medyo matagal-tagal yung pila. So I'll see you guys pag nasa loob na kami. Yan, and goodbye. Nga duwa-duwa raman di ay, yeah. Nabaitan ng loko pero wapak ko ni-retire. Siya dinigugma, tilaw-tilaw ra. Halaga dinigugma, tilaw-tilaw ra. Ana siya dinigugma, tilaw-tilaw ra. Halaga dinigugma, tilaw-tilaw ra. Di ko kasabay kay sabay ni mo ang barkada. Magampo na lang ko na kailangan ni mo kuya. Mapadulong yapong wala abi na kuna. Di gani ko ganahan na ma-issue ang duwa. Kabalo na ko pinahipi imong birada. Di gani ka mo sa basalan na mo sa tungduwa. Ana sila di do kuda pa magduwa-duwa. Ana sila di do kuda pa magduwa-duwa. Kay tilaw-tilaw ana siya dinigugma, tilaw-tilaw ra. Halaga dinigugma, tilaw-tilaw ra. Ana siya dinigugma, tilaw-tilaw ra. Halaga dinigugma, tilaw-tilaw ra. Ana siya friends rata. Guys, quick update. I'm here at Coffee Bean Capital Commons, and bumibili lang ako ng pure double para kay Tito. And babalikan namin yung in-order namin sa Contis kasi niluluto pa siya. Tapos yung cakes nandun pa din kasi pag kinuha na namin at tinala namin at ginala na namin, matutunaw yun kasi pure siya boys cake, so parang madali siyang matunaw. Ayun lang. And sobrang init guys ngayon. Nakakamata yung init. Ayan. Ayan, look guys kung gaano ka-init. So, it's not advisable na gumala ngayon kasi summer na. So, ayun. So, stop ko muna to guys. And I'll see you kung saan kami susunod na location. Ayan. Oh, location. Shooting. So, yun. And goodbye guys. Chat dali. Come to my crib, I lampad dali. Don't tell your friends. Ato rin eh. Let's play pretend. Dua rin eh. Cardinal, ilang tani. Holding hands, alam sa tani. Nanangit ko pre, una na may. Buhat pa may, o ginadelay. I like pa down. Free taste ang duha. Okay guys, quick update. Dito na kami sa Contis to get the orders. Tapos ipapadeliver sa Lalamove. Yan. Ayan. Yes, we here. So, hindi na siya, joke, mainit pa rin pala siya. Ang init guys, ano ba yun? Ay. Ayan guys. Cuties! Yes. So, ayun guys, kakat ko muna to and I'll see you in the video. Goodbye. Ayan guys, nakuha ko na. So, ito yung mango bravo, ito yung chocolate overload. Tapos yung isa, yung moist cake is ayun. Ayan na!
alaga. Ana siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali cutie going na. Ana siya, gimme nga lang siya, gimme nga lang siya. Ana siya, gimme nga lang siya, gimme nga lang siya. Ana siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali cutie going na. Ana siya, gimme nga lang siya, gimme nga lang siya. Ana siya, gimme nga lang siya, gimme nga lang siya. Baby, ayoko bitin na. Gusto na ko ang tanan ay kugmahayang. Cutie kay siya halaga, cutie kay siya halaga. Ay, di ka nga hilakan, ikaw matyaнаtika. Ay, cutie kay mamoy pa ay malanay man sa ta. Di ko ganahan na bitinan lang ni mo ko. Pwede pahipilang ka, di lang tapasapon. Cutie kay nabay, mura siya og Pikachu. Bago lang nakita, nagsige nag-miss you. Cutie kay nabay, mura siya og Pikachu. Bago lang nakita, nagsige nag-miss you. Ana siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali cutie going na. Ana siya, gimme nga lang siya, gimme nga lang siya. Ana siya, gimme nga lang siya, gimme nga lang siya. Ana siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali cutie going na. Ana siya, gimme nga lang siya, gimme nga lang siya. Ana siya, gimme nga lang siya, gimme nga lang siya. Ana siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali cutie going na. Ana siya, gimme. Hi guys! It's Rain and welcome back to my channel. Iwan mo lang sa ref, pagtingin mo may kumakain na. So, safety first. Tanggalin muna natin itong mga tape. And yes. Ayan. So, makikita nyo, mukha po siyang masarap. Masarap. Ang matunaw, ayan, as you can see. Layers niya is mousse. I don't know kung ano yan, tas mousse. So, tikman na natin. Nga lang siya, gimme nga lang siya. Ana